Kung imo ga dili kini basa, ikaw na kay kadaghan na gini ba nga di gyud ka mo kuan. Sige, go. Tuba. Kung mabasa nimo litra por litra ha. Sige. Sa writing sila Joy mo na ko. Guys, bibiya. Di ba mo nagisulti kaniya? Diin siya bibiya. Gikan sa Seventh-day Adventist Church, kay Seventh-day Adventist Church members man siya. Miadto sa Seventh-day Adventist Local Conference, o dili? Tuba. Miadto sa local conference, o dili? Tuba. Ang bibiyaan ni Kristo ang korporasyon. Oh, 1 minute. Anak ina, ang bibiyaan ni Kristo ang korporasyon. John 2:16, gipantuwad ni Kristo ang naa dito sa templo kinag-negosyo man. O niya kasamuan, dili man ni negosyo, iglesia man eh. Pangutana sunod. Sunod nga pangutana. Klaro yung gisulti nga mibiya si Ginoong Hesus o si Kristo gikan sa Seventh-day. Objection. No, akong gipipig mong question. Objection. Moderators time. Objection. Kailangan na sunod. Objection. So, sa pangutana. Question ko na. Okay. O akong i-repeat yung question, dili na yung problema. Ako na. Kaya ako Objection, masaktan. objection sa ako ha. Okay. Yes, direct. Okay, direct. Kay mingon man ka nga mibiya gikan si Jesus Christ sa Seventh-day Adventist Corporation. Kung dili di mo mabasa, munaog na sad ko. Kung imo ga dili kini mabasa, ikaw na kay kadaghan na gini ba nga di gyud ka mo kuan. Sige, go. Tuba. Kung mabasa nimo litra por litra ha. Sige. Sa writing sila Joy mo naog ko. Go po sa barong. Pero kung dili ka kabasa, ikaw po muna. Di lang ka na kubabuon. Tubag. Ito pag 1 minute. Ang pagbiya ni Kristo, dili sa Seventh-day Adventist, sa korporasyon. Korporasyon. Kaya ako nang ibasa, o mismo nang basa po ka, na Christ. Ay, magpagpagya! Ha? Tumaga ko niya. Ikaw na mismo misulti nga si Kristo Seventh-day Adventist. Ang gibiyaan niya, Juan 2, si Kristo dito sa templo, yasuko siya, gipantuwa niya dito, o niya ang komentaryo ni Susuway, merchandise, hinimo ang negosyo, ang gibiyahan ni Kristo, negosyo. Correct. Nakabilin sa Iglesia. So, Ingon man ka nga si Kristo mabiya sa negosyo, basahan na sa writing si Linjiway nga mibiya siya sa negosyo nga si Bidya. Tubag. Naon na sad ko! Tubag. Ang imo katungdanan dili pagpanugo nga basaha. Ang katungdanan nimo pangutana. Kining akong pag... 1 minute. Ana sa. Sorry. Ana sa. Ang imo katungdanan dili pagpanugo nga basaha. Ang katungdanan nimo pangutana. Gitubag ka nako nga mismo ningon ka nga si Kristo Seventh-day Adventist. O ang pagbiya ni Kristo wala sa Seventh-day Adventist kundi naa sa negosyo. Natubag ang pangutana sa pangutana. Sunod pangutana. Ang sunod nga pangutana, kining akong pangutana nga madagdala o kining akong pangutana nga madalag